Gikonsiderar sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ang pagsuspenso sa klase sa elementary ug high school kung masinati gayud sa siyudad ang taas kaayo nga heat index. Matud ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga dili siya magduha-duha sa pagsuspenso sa klase kung moabot man sa 41 degrees Celsius ang heat index nga gihulagway nga kuyaw kaayo. Hinuon makigtagbo pa siya sa Department of Education, Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, City Health Department ug uban pa. Suma ni Garcia, pinaagi sa rekomendasyon sa mga hingtungdang ahensya, isip mayor siya ang adunay katungod sa pagsuspenso sa klase alang sa seguridad sa mga tinunan. Una nang gialerto sa Department of Education ang mga tunghaan sa Central Visayas sa posibleng epekto sa nasinating kainit sa panahon o taas nga heat index. Suma ni Dr. Salestiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, nga nakahanay na ang mga angayang buhaton sa mga tunghaan mag-agad usab sila sa sistema nga ipatuman sa lokasyon sa mga tunghaan. Dugang pa ni Jimenez, gihatagan ang principal ug katungod sa pag-monitor sa mga local chief executives alang sa ilang paghahimuon nga alternatibong pamaagi sa pagklase.